Balingasag, Misamis Oriental, posibleng ipailam sa enhanced community quarantine. Kung ngano, atong sayron sa live report ni Cyril Chavez. Cyril! Yes, Tek, tungod sa paspas nga pagsaka sa local cases sa COVID-19 sa Balingasag, basin ipailawom kini sa ECQ, labi na kung dili mapugngan ang local transmission. Gibutyag sa Department of Health Region 10 nga posibleng mapailawom sa ECQ ang lungsod sa Balingasag kung dili mapugngan ang local transmission sa lugar. Sa karon anaa na sa 14 ang local cases sa COVID-19 sa lungsod. Gani anaa na sa critical status ang critical utilization rate sa Balingasag tungod sa pagpositibo sa mga magbanay nga residente sa Barangay 6 poblasyon. Ang case doubling time kuno sa lungsod anaa na sa 9 days ug makonsidera ng critical stage ug kung moabot kini og 7 days below, maglisod na ang healthcare facility sa lungsod. Busa gimanduan sa DOH nga aksyonan kini. So ang case doubling time karon sa Balingasag is now at 9 days and therefore medyo delikado kay pag maabot siya ng 7 and below, we will now be contemplating to subject it to be under enhanced community quarantine if it is needed actually. Of course, we have to consider other factors, the social, economic, as well as the security. Samtang karong hapon lang, gibutyag sa Balingasag LGU nga mas palapdan pa nila ang focus containment zone o lockdown nga ginapatuman sa Barangay 6 poblasyon. Sa mapa nga ilang girelease, ang kasamtangang gilockdown kay ang lugar nga adunay yellow circle. Apan plano nila karon nga ilakip na ang dakong bahin sa barangay aron mapugnan ang pagkaylap sa COVID-19. Hinuon tanang pamilya nga malakip sa lockdown tagaan og food relief packs gikan sa LGU ug sa provincial government. Gidungagan sab sa LGU ang gihire nga contact tracers aron paspas nga masubay ang mga posibleng nataptan. Tek, wala pa'y update kung ipailawom ba gayud sa ECQ ang lungsod sa Balingasag apan padayon ang paningkamot sa LGU aron mapugnan ang local transmission. O gani, good news kay karong adlaw walay natalang bag-ong local case sa COVID-19 sa maong lungsod. Tek. Okay, may magpadayon ka na. Daghang salamat, Cyril Chavez.